Human sa malampuson nga pagpahigayon sa unang semana sa pagsaulog sa anibersaryo sa lalawigan sa Subo, ubay-ubay pa nga mga kalihukan ang ipahigayon nga angay ninyong atangan karong buwana. Gawas sa pagpahigayon sa Pasigarbo sa Sugbo Festival of Festivals, ibalik na usab ang One Cebu Expo nga adto ipahigayon sa SMC side. Adunay International Job Fair ug ilunsad pagbalik ang sikat kakanhi nga Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kon CPDRC dancing inmates. Ipahigayon kini karong Biyernes, Agosto 12, ug atol sa maong kalihukan, mag-turnover usab sa mga passbook sa mga piniriso nga nakaabli na og bank account sa Cooperative Bank of Cebu inabagan sa Kapitolyo. Karong simanaha sa adlang Miyerkules, Agosto 10, adunay ipahigayon nga Health and Wellness Day alang sa mga empleyado sa Kapitolyo, diin adunay libreng mga serbisyo sama sa massage, haircut, manicure, pedicure ug uban pa. Alang sa mga Sugboanon nga nangita og trabaho, ipahigayon ang International ug Local Job Fair karong Domingo, Agosto 14 sa Kapitolyo sa Sugbo. Sa ikatulong semana, Agosto 16, mag-turnover og UV lights og armchairs ngadto sa mga district supervisors isip pagpangandam sa umaabot nga face-to-face classes. Sa Agosto 19, mao ang Barangay Daycare Workers Day. Sa ikaupat nga semana, sa Agosto 23, ipahigayon ang graduation sa mga scholars sa Sugbo Kahanas Program. Paghatag sa loan claim sa mga ni-apply sa Enhanced Countryside Development Program ug ang paghatag og ganti sa top line sa ika-2 milyones nga pasahero sa Cebu South Bus Terminal. Karong Agosto 26, mao ang pageant night sa mga festival queen candidates didto sa Cebu City Sports Center. Samtang sa Agosto 28 ang giatangan nga Pasigarbo sa Sugbo. Og sa samang gabii, ilunsad pagbalik ang Governors Unity Volleyball kon Gov Cup. Sa sunod adlaw sa Agosto 29, mao ang awarding sa mga mananaog sa Pasigarbo sa Sugbo. Karong Agosto 30, ablihan ang Museo Sugbo sa publiko sa maong gabii, alang sa gustong makat-on sa kasaysayan sa Sugbo ug sa lalawigan. Og takupan ang usa ka buwan nga kalihukan sa Kapitolyo sa usa ka gabii sa pasalamat alang sa mga nitabang sa mga dagkong kalihukan sa Kapitolyo karong buwana. On the 31st will be Gabi sa Pasalamat for all that have helped us in this, as I said, gargantuan event, di Pasigarbo. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.